Gireklamo sa matod pa pagpanumbag ang kagawad o usa ka barangay tanod sa Barangay Dawan, Mati City. Ang insidente na hitabo matod pa ni atong Disyembre 24, 2025 sa hapon. Diin matod sa reklamante nga giilang si Nestor Kabingatan, gipaadto siya sa balay sa nakainom nga kagawad nga giilang si kagawad dunito tribunalo. Tungod sa rason nga nagpabilyard matod pa siya og mga batanon og dito nahitabo ang pagpanumbag. Pagsugod niya ato, niabot siya diha, hubog, nagsinggit siya, nangita sa kuha, kaya dire man ko sulod ato. Di pangita ko niya, kaya nga lagi daw nagpaduwa kung kanang minor de edad. Sumala sa biktima sa eksklusibong pakiginabi sa Brigada Mati, gisulayan niyang malikayan ang kagubot samtang nagdula og bilyard ang mga batanon og dugay ng niundang og inom. Si Philip Kabingatan, 21 anyos og anak ni Kuya Nestor, miingon nga dili nila makaya nga makita ang ilang amahan nga gisumbag, hinungdan nga gitabangan sa nila og sumbag ang kagawad nga may resulta sa mas dakong kagubot. Giayon niya si Papa og sumbag di kami na anak nakita ko sa akong papa nagikuan siya di akong gitabangan si Papa di wala may nahimo siya kay iya man yung gisumbag si Papa. Ang asawa sa kagawad nagpahibalo sa tanod nga giilang si Dante Maitim apan giingong ni apilpod kini sa pagpanumbag sa biktimang si Kuya Nestor, hinungdan nga mas lisamot ang away. Una nang mihangyo og interview ang Brigada Mati sa kampo nila kagawad ug sa tanod apan wala na sila nihatag pa og pahayag pinaagi sa video. Samtang sa eksklusibong pakiginabi sa Brigada Mati kay Barangay Dawan Kapitan Ivan Diaz, gibutyag niini nga gipatawag na nila ang matag kampo aron mapaningkamutan nga masettle ang maong issue. In the heart of changing lives, kini si Brigada Noray sa Lauhari sa 103.1 Brigada News FM Mati, the Music and News Authority.